Dekat na kaon mana no. Dekat na kaon. Yun na. Aku udah ada tulisan nih, Pak. Aduh, jangan ya. Ya, rata mana mau ya? Oh, mau muda. Mata naman ako lugo ngayon kita ka mabrit na. Makan sana. Cepat dulu, cepat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Aduh, bisa ngomong kan mata gue begini karasan. Ini takut tau. Gini ada guys, kasih gue makan. Assalamualaikum warahmatullahi
Tanah
Bata na mga kulera. Malakay lupa, kanya'y rakay na sulutan sa bansa. Katayan, kagilan ay siya o nananagawalay, ay kailangan gusto ng ada kami masaydo. Kuni ay amiyang masay biraw na may nagmala, kariyay na yagil na sumalumay. Kanayin dunay ang musuliyay tayo, suwaw ay mga magintinaw kumain sa'yo. Ay naw na buya sa hiran nanay magtunas kumasa, saya biyay inayay ko kapagod sa'yo. Ay nawa nga anak ay lao sa sarili na yan, bigay na hindi dumangadito. Sumarong umarong, di ka na isa ito. Bago na madalang mapay, na makapay inuwa. Ay na nakapatang sa ilanay, kaliang sana sa puwaw ang limay na dupina. Sa pulong kunay, manawag siya isang kali. Yan, saya ko pa, sa pulong niya. Wala kapiyak yun na naman alam kakunin.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Secret sur kami. Adidi. Ano gusto mo generator solo para minimalik sa?
Saya
Yang tak bakal
Ayah, wow, no, itu pulai
dan kami ya dalam sempame kami yang ale kami yang mana aku mau lagi sulutan sampuran dari sarakat kurabian kagiral mangan unang kainu pe si makani supaya tetap sere ai salam tai ada family ai family nama mangetan nak kesulutan mangmur sarakat kurabian tidak Nai samang ai daga kami yang kami yang ai kami nama dalam Habis kami mau kena. Ai dalam family mengurangi ajene family mamahan aku tak jelas tarang ya nak jatuhi ya tanang bukai marai aku mau napa milih ya napa milih ai sama Ayawan tada dukunai virtual sarakat kurabian kira rina yakin kapupengan ai maldi pada kami daya ai asiran jeran tuai kare ay no sikadi rani mai sama kami samsar nang adine semua ay ada dukun ay ada sarakat ay ya nala matai sadat dia mau sarakat kurai jian kakarina yagin dari dia manusia dan sama ai daga family orang family ai ada family baru udah kajian ai nuna nadi memang wow style ada di lunan gitu arakal tarahia ada di san ai dina family maka bangsa family ini ya ai bawa family bangsa ya una ada hidup ayawan kesultan di maulai sarakat kurabian virtual wali sana ai harga family ya sana orang sokai pena ai harga family yang virtual nama ada mai tan
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ay,
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ba na itong darya? Ya
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Maning ako madali ang maning lagi sa kunin niya. Si Putri Manor. Lagi pa na manok,